Daddy, where's mommy? Di pa natusugdan, kining kaminyoon, dili ni siya masayon-sayon, basi gato mo gado-adua rani, di na ni pwedeng mauli. Ikaw lalaki, makakaya ba ni mong bayhana, nadako pa magkanig braso ni mo. Oo, padre. Ikaw babae, madawat mo ba mong lakiha? Nga balag, malubog ka sa utang ani. Okay na, padre. O karon, dawat naman kaninyo sa usag-usa. Pwede na mo magkahiusa. Karong gabi una, mag-akob na mong duha. Hangin! O karon, ipakita na ang inyong paghinahalay. Iuminaw, kiss the bride. Daddy, where's mommy? Kinira ba ang kaminyoon? Dili ra ba ni masayon-sayon? Sa di pa natusugdan, kining kaminyoon, dili ni siya masayon-sayon, basi gato mo gado-adua rani, di na ni pwedeng mauli. Ikaw lalaki, kagwanta ba kaning mong babae? Ikaw lalaki, makakaya ba ni mong bayhana, nadako pa magkanig braso ni mo. Kang lakiha ka, dawat ba nini mong bayhana? Kang bayhana ka, madawat ba nini mo ning lakiha? Nga, puno. Okay na, padre. Hangin!
Action. Action. Ano?